Wala na siya, tay. Kisa may wala na. Wala na. Tay. Oo, kung saan naman po. Nako'y pamarayag sa imong hatay. Nakita dito tay bad dress. Isuot sa manikin tay. Feeling na ko tay, bagay to sa kuha tay. Tay, sino tay be? Imuha na lang regalo nimo sa kuha tay. Kay hapit na ang New Year. Para na po ko'y bagong suoton tay. Sige, kay maka sildo ko. Tagaan lang ka. Sige tayo, bantay ka tay ha. Oo. Salamat kaayo daan tay. Abot-abot lang. Sige tay, wala problema tay. Salamat kaayo tay ha. Kay kabalo man jud ko ato tay nga bagay dito sa kuha. Sige tay ha. Sige. Salamat tay. Sige. Ay! Oh, Jim. Tay! Ah, Anong tanako ni mo tay ba? May ito kong kwarta ni mo tay. Kay, mapit kong party ba? parte magkuan mo. Palito no, sanina og bagong sapatos tay. Kay kong kwarta tay be. Oh. Hindi ko kapamaraig ni mo. Ayaw ko nga. Bulong ko na kay kwarta ron. Manati pang New Year nato na tay. Kami bagong suotong. Kana Ay, maayo ni tay. Salamat kayo tay ah. Oh, sige. Nakapalit ako saninag sapatos bago ano ako pang New Year ang party na mo. Siguro ha, palit ha. Oh, si tay. Salamat kayo ni tay ah. Oh, sige. Tay. Oh, dali na. Tay. Saan naman po? Tay. Gusto kong cellphone tay. Cellphone? Oo. Pero mamahala ng cellphone. Kato kong cellphone ginagamit tay. Di naman siya makuanan tay. Di naman kayo siya magamit kayo labo na mag-search ko tay. Sa may ako'y kahatag mo ron nga. Kung may kwarta. Tay, pahalag ka to ang akong gipangain mo nga sinina tay. Okay ra nga dito ni mahatag tay. Tay, kanala yung cellphone tay. Kablo kang gamit kay na ko na sa eskwelahan tay. Kaya na mag-search. Tay. Sige na tay. Cellphone lang Kanya na tay. tayo kuha. Kuha pa manggoy sweldo god. Sunod na, ha? Tay? Oh, dali na. Tay? Tay? Tay, salamat kaayo tay. Tay, manang po cellphone tay. Salamat kayo ni tay ha. Salamat yung kaayo tay. Ganahan kay ko. Tay, salamat tay. Dili na, para sa imo nang magulang. Tay? Ay, dugay na to nagkuhan sa akuan. Kuya James, tay ni tay. Mo sa kuya sa ni. Sabi man ako Tay? ay ako may mga isa mo. Oh, Jim. Cellphone? Kung narang ako ni pangayo ni mo. Tay! Dugay na mo kayo. Tay, salamat kayo tay. Nindot kayo tay. Muna ko panganday nga makabagko kog cellphone tay. Okay, dugay na kayo na imong gipangayo niya. Tama pa na sa akong para ugma na mong kwantay. Tay, salamat kayo tay. Kinagaan niyo ko na magbagong cellphone tay tay. Tay, salamat kayo tay. Sige. So, ako sa ning abrihan tay. Oo. Salamat kayo tay ha. Oo, tanawan siya. Salamat kayo tay. Salamat. Hinapon ko cellphone na bago. Hello Jasper. Pasensya na kayo ha. Di ko makaanha karon dayon diha sa inyo ha. Tapa ko'y buhaton dir sa balay. Importante kaayo. Nana ko'y patsyon. Joke lang. Ikaw ba? Wan man ka naanad sa kuha. Inani naman dyan ko daan. Oh, nakatawag ko sa imo ha. Pero di niya ako ang cellphone ni Kami. Nakihiram lang ko. Nakitawag lang ko. Jasper, gusto ko nga may tabang sa imo ha. Kung makagusto ka sa akong buhaton. Sige na. Hulatan lang ko dira ah.
muan ako dira. Pag human ako diri. Kay napa ko'y buhaton. Sige na, Jasper. Bye. Selina! Tay, Masa itu dugo di sebelah? tay, Hah? tay. Wala na siya, Usap tay. ka! Wala na siya, tay. Wala na siya. Siya wala na! Wala na siya. Kinsa ba? Wala na yung mababagsak mo. Ha? Usay gusto na ako panghingan si mo, tay. Mahatag na mo sa kuha, tay. Kinsa? Tay, Si James? Ha? naman ko, tay. Naman ko, tay. Unsa Alam nimo? mo ni mo, tay. Tay, wala na siya, tay. Wala na. Kasi wala na! Tay, wala yung makapugong. Kasi akong buhatin, tay. Akong pangayon sa imuha, tay. Wala yung makababag, tay. Mahatagan mo sa ko akong pangayon, tay. Usay gusto na ako. Unsa din mo? Tay. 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 Unsa ka? Unsa ka? Tay. Sa may imong gikalot dito? Ha? Yan tali mo! Ikong dito. Wala na siya. Wala na siya, tay. Kasi wala na! Ha? Tay. Yan sa... Yan mo, ha? Tay. Yan sa... Saan mo? Yan sa... Tay. Ay! Yan sa... Yan sa... Naputin mo, tay. Tay. Nabuhat na ako. Nagumay ka na pag sa mga, tay. Patay ka! Puro! Patay ka! Tungod lang mo! Anong di pangayo? Ano man, tay? Ha? Bumika ni mo, tay. Nabuhat na ko na. Pasagay na siya, tay. Bumika mo, nabuhat na ko ang tanan, tay. Ha? Puro na siya, tay. Puro na siya. Tanan gusto na ko. Di ka ni mo mahatag. Anak ko ni mo, tay. Sobra Anak ko ka na, ni mo. ha? Ha? Tay. Patay kang tao. Tungumi ka na nga ng ipangayo ni mo. Ha? Tay. Tungumi ka na nga ng ipangayo. Imang lubong ya. Harold! Aman day, tay. Ha? Ha? Porkit ampun lang ko, tay. Ha? Porkit ampun lang ko ni mo. Niya mo! Usay- Patay ka! Isang anak lang ka! Tungod Ha? ako ni mo. Sa tungod ako! Wala ako ni mo. Usay gusto na ako din mo mahatag. Kumikira po sa imong anak na si James. Puro rock James. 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 Tungod ang anak lang. Mabuhat ng ka anak. Buhat kag dautan! Ha? Tay.
Pasilo ako. Pasaylo! Ito ang tawag! Tay! Tay! Ito yung anak. Susunod ng anak. Hindi na po tuyuan, tay. What to you, ah? Dumigan lang sa imong gipangayo! Ha? Ha? Karon! Malipayon ka na! Tay. Baba dire sa kong atubangan! Ay. Layas dire! Tay! Pasig ikaw pa akong lubong dire! Pasilo ako. Layas! Layas! Tay! Wala ko Layas! tuyuan, tay. Malayo dire sa kong atubangan! James! May iwas ito magmangot. James!